Jana, di ba seryoso kang kuya? Unsa man nga pangutana Rins? Syempre, seryoso jud. Nga Jana, si Ivan, seryoso po ka. Di kaayo. Karon, makabalon na jud ka. Nga unsa Rins? Si kuya ug si Ivan, nanay kauban, nasa kwarto Jana. Ikaw rin bahala sila ha. Karon lang kagoy. Unsa man kagoy? Wa pa ka na kontento sa kuha? Di na ko si Munga. Dili ko gusto nga. Wa ko'y maakuha. Akuha ni si Ivan. Ay, hapon naman di ay. Hapon na jud. Ganyan na ako naghulat nimo. Dugay kay kang mata. Lah, kinsa man ka? Palimot-limot na kay human naman. Hala, patay. Nakasala mo guro ko. May, patay dito si Bugoy ron. Kasalat ito kay Jana. Ikaw mo gudban, gubad-uban nimo si Yumi. Nah, kasalat dito siya kay Jana ron. Hala ka, wala pa yun sila kamataron ba? Adto-adto ka. Ala, ikaw tutugaw. Ikaw adto dito ah. Ikaw tutugaw. Ikaw ra. Uy, Wala ka. kapag ka. Lah, nalagi ka din sa kwarto. Unsa na diri ah? Ikaw nagdana ko diri ah. Lah, magtayuan dyan na eh. Mao na, ubog-ubog manggod. Wala kay numdum. Hala, patay. Kasala dyan ko kanin mo dyan na. Ay, salamat hapon na Jord. Tama ni mga kalat dire. Usaw kayo. La kuya, kinsam ni. Rins, pasensya na ka, Rins. Naunsam ka kuya. Unsa na lang si Jana? Patay kalagoy. Tanawa ko na imong kalaki kuya. Tanawa ng bayo. Luy kayo. Halaban, iyang manghod man ron o, perting isuga. Nah, unta dito masakpan ron. May panguwag to na lang ko sa kong kwarto kuya. Matuog ko. Hala, nabi akong best friend dito. Ay, may pagmatuog sa mo. Bon! Nagpartner mo? Ala, sorry Rins. Grabe ka, Bon! Bata pa kayo na? Wa kay kaluoyan na? Hilak-hilak na! May pag-itugan nung dyan ah! Nah, sako na pangirong eh. Ikaw, mong ban, ganong dali mo gidala. Ay, si bana-bana grabe. Goy, dal antigag durian. Kuya, impas yung dyan na ron! Itugan na mo! Ay, salamat na si Jana! Impas yung mo kuya ron! Goy, sure ko malipay jud ka ani. Rins, asay mo kuya? Jana, ambisan ang durian! Basig mabigla ka! Nga naman day Rins. Jana, di ba seryoso kang kuya? Unsa man nga pangutana Rins? Syempre, seryoso jud. Nga, Jana, si Ivan, seryoso po ka! Di kaayo. Jana, karon, makabalon na jud ka! Nga unsa Rins? Jana, si kuya ug si Ivan, nanay kauban, nya, wag Diyos ako! Unsay nay kauban Rins? Asa di sila? Nasa kwarto, Jana! Ikaw rin bahala sila ha! Karon lang kagoy. Unsa man kagoy? Wa pa ka na kontento sa kuha? Dyan na, sorry dyan na. Wala na ba ako sa iyong puso? Hindi Kani mo bayanan niya, mag-una-una pod. Si Bugoy manggod, single daw siya, idala ko niya diri. Ikaw, Goy, pili ulit ako kay ka. Nanak kay uyag, Goy, ayo si pangitaglain. Imo pa ang kuanan nga cheater ko niya, ikaw rin nag-cheat. Gikan karon di na makita sa kuha, magbulag na ta. Hindi ko kaya ang limutin kita. Dyan na, di ko masugot dyan na. Hilom, di na ko si Munga. Paano
Bugoy, ay kabala ka ko, di ka biyaan. Pasensya na ka, pero si Jana ara ko ah. Hindi ko na kaya na humanap pa ng iba. Muli mong pagbigyan ang puso kong ito. Di ko masugot, naway maaku ah. Nara, di mo dili ah, isa-isa mo kwarto, baga kay mugnaw. Dili ko gusto nga, wa ko'y maaku ah. Ako ay hindi si iPad. Ban, di ba, ikaw tag-iyaling bata. Jana, pasensya na kayo. Wherever you go, whatever you do, I will be. Mali ang ipilit ibigin ka. Mali. Tuan na, sakpan na. Hala, uyang dyan na, uy. Iuli ko ng durian, be. Diyan na, yung durian, oh. Salamat, Ring. Diyan na, kanang durian, tambal sa sakit, pero dool sa igit. Ay!